Bagong laya og kanidang surrenderer sikop sa bypass operation sa mga sakop sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police. Siluan meron din na sa report. Sa miaging Huwebes lang, nakagawas sa bilangguan ang 23 anyos nga si Nestor June Quizon tungod sa kalambigitan sa illegal nga drogas. Wa dangti og duha ka adlaw, subli siyang nasikop sa usa ka buy-bust operation sa sitio dump site Barangay Mactan pasado alas 3 Sabado sa kadlawon. Nakuha sa posisyon sa suspitsado ang mga pinakete sa gituoang shabu nga mobalor sa dulan 25,000 pesos ug usa ka caliber 38 revolver. Nang kuandra na ako ma'am kanang konsumo ra man ba? Nya ang awan mo kanang armas po na ako ma'am, depensa ra na ako pod ma'am. Mato ni Police Major Narciso Abapo, hepe sa Mactan Police, nga gawa sa illegal nga drogas, gitumbok usab kining nalambigit sa mga pagpangawat. Si Janjan, matawag ko na mo siya nga notorious soldaper kay since minor pa siya is sige na siya madakpan dili lang diri sa Station 2 sa Station 5 po Station 4 then kay minor lagi so mauna na makuna na to then pagka 2016 nadakpan po na siya diri drugs. Matod sa mga sakop sa Station 2, tulo na ka mga biktima sa pagpangawat ang midangop sa ilang buhatan. Busa subli silang nanawagan ngadto sa uban pa mga nabiktima sa pagdangop usab sa ilang buhatan aron sa pagsangat ug dugang kaso. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.